Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Aburido ni Nana Tuyang. Tawan ka mo trabaho ni Tata ba daw ang kay? Apay nga awad trabaho ni Paribadong ket nalawa mo't basit ti bangkag da. Masadot ka nun ngagbangkag. Ha? Nabannog ka naon. Inlaklakay na ka nun ti agbangbangkag. Ay no nauma nga agbangkag ay. Di nauma kumama nga rodahin anangan. Ay, saan ka numay? Nagrawat ka numot latta. Hey, day tatirigat na. Sadot, ngemrawat. Kanayon nga day jay Teresina. Agtugtugawi jay ngagmalmalam. Agur-uray iti mangilibre kan kuha na iti tinapay kan soft drinks. Saan ka numot nga aguray? Tay supay ka no ti dumawat. Anya? Hay, dumawat! Ay, nagpuskol ka tiro pa na. Tugaw ka mo't Tata ba daw? Saan ka ta nakailad ka dita atidog at tugaw? Tapno at da pagtugawan dagiti tao mo't Anya, apay, tao kaya. Na, Kung nakunusan itayag, iso adyak bimango na. isumot lagay mat di ka makibigmig. Ta sa bali tamatam, Tata. Saan mo't amata ti tao? Ha? Ay, aktal na ka man. Ay, gumatang ka man kini tinapay kan soft drink. Nawanigatang kaw, tadyak pa'y nakapasada. Apay ngay, adi ka nagpasada. Nadadahal ti tricycle kaw. Impan kon iti shop. Imbaga no, matarimaan pa'y dayjay. No, kaslag sisina amin na nakarkarma na. Matarimaan pa'y mo't Imbagla jay daan na tricycle nga ipasada. Ngam ti agtugtugaw nga agmalmalam. Akas labambantay. Mangin insulto kan sa amin. Nainsulto ka kaday. Agpaison sa mo tay kunada. Ati agsilay. Magasangan. Ay, nung nadadaal ti tricycle mo, agpada kayo ka ni Paribadong nga awan trabaho na. Ay, imbagla basit kanyak Tachiptano da. Sungay. Bambante jay Teresina. Apay abambante mo't ngay bagbagap ket awam mo't ti bambantayan na iji akapagayan. Bambante iti aglabas sa tao angkal. Awan ka diti amaw nga agpatangdan. Tainak man langin makitangdan. No matuloy at imbaga ti gayem ko iji kabisira. Kabisira? Kahit mo asaway, inakagtrabaho iji kabisira. Ha? Ay, mabiit man lang. Ay, no kasapulan da ka, ay di awagan da kanto. Kahit apaman amalpas, di agawid kay mutay. Awan trabaho yan. Kami? Sino ti kadwa kang gay? Kasaukan ni Paribadong. Yay. Sigurado akayat na dayjay. Nalaka at trabaho. Dakkel ti tangdan. Asino ti kinasaritam ijay ili ako nam Kapitan. Ay, kinasaritak man jay gayem ka. Nga da punirarya na ijay kabisira. Apay jay gayem mo nga ada po ni Rariana? Agkasapulan da kano iti paid mourner. Ada ka di pa'y kasta? Mabayadan nga agdungaw. Isumuti ko na ti gayem ko. Jay nagminatay abak na nga awan mang tungaw. Kaslada kaslaunay kanaw. Iso amang tagdandalaangan iti agdungaw Asino matimayat nga agdungaw iti di na matkabkabagyan. Naglaka at trabaho. Agdungaw kalaang mat. Dakkel ti iti daatangdan. Dakkel ti ibayad da. Wala. Bak nang ngaraw dakin minatay. Pare. Kaya't mo timadaan iti trabaho iti kabisira. Kabisira, pare. Anya trabaho ngay. Agdungaw. Anya? Agdungaw? Ay, sikamot, pare. Adaya mo trabaho nga agdungaw. Yak pa'y nakangay. Ada ngarod. Iti ngarod kabisira. Ay, nambarak amapan mang dungaw ngay. Iti saan ko mga mamaw. Dungawan na, ti kabagyan na. Ay, dungawam at tadakkel ti tangdan. Minutos lang ti panagdungaw mo ka. Ribo-ribo ti itaddatangdan mo. Ribo ko na, pare. Win! Di mo pa'y kaya tayo tapag sa pulan. Minutos lang ti panagsagit mo. Ket adan ti mani-manim. Intay ijayan ti gayem ko.
Ita ibaga na ti rumbang nga aramida niya. No ada dong awan niyo. Saan nga ta kababay na dong awan ti saan mimot nga amaw ang kay? Apay kumaamabain kayo nga. Di da kayo mo't amaw na iti tatao ijay. Oh. Makasangit nga ta. Saan ko mag-amamutin na tayo, pare? Day tangarot kay. Sangitan takit da, inti saan ta kabagyan. Kaya't yung timaadaan iti kwarta. Bueno, agar arte kailaan. Ay, kaya't ko timadan iti kwarta. Ah. Ang saan ababaan iti panagtungaw mo't, Ay no diyo kayat. Mangkita akon iti sa balay. Ay, alangarutan ang kail. Padasak man nga raw, no kabalak ti agdungaw. Dagito'y kadi dagiti doa nga inrekomendam pare. Uwit paray. Anya ti ibilin ko kadakwada. Saan damot nga aglanglangabak ng pare. Ibaganto pa'y dagiti tao asa nakabagyan ida tinatay. Ha? Ay, masapul gayam nga aglanglangada abak ng aya. Wen tapagparangan ta akabagyan wen ugayam tibak nang anatay ida. Sana parekod na ita, paray. Pagkawusin tayo ida iti disintay, tapno kaslabak ng tilangada. Sabagay, no agbado da iti desente, sadagsagay say basit. Mabalinan. Kasla di pa'y nagnaan ti sagay say ti buok damit, pare. Ha? Nyamat tay, agsangit lang, agdisinti pa'y. Ewan taag pamarang kayo akabagyan kano tibak ng anatay. Intayo man nga rod mga ala iti wagwag alupaut kan sapatos di wagwagan. Ewan, ado tinapintas abadaw, kas kuma iti Amerikana. Nalakapay Sa payawan kwarta. Si kaman pa iti baro nga awan mo't makukwarta na. Awan lang ron pamilya mo't, awan pa'y urnong mo mo't. Mangtod ka nga rod na iti urnunga. Ay agtrabaho ka tapno adda urnong mo to. Adakat kastam. Agdawat ka iti urnongam. Ay, nagkapoy ka kat abara. Kasto iti aramidan nyo. No makita yung adon ti tao itinatayan, umunag kayo anakadisente. Kalpasan na nakaunag kami, anya teramidin may, boss. Mapan kayo iti sangot ilungon. Saan kayo nga gidda na sumango iti lungon na, umuna ti maysa kada kayo. Apay nga, asaan kami nga gidan, boss? Kasano amaawatan ti tao ti sasawan nyo, wano idungdungaw yun, o aggidan kayo mat? Kasta ka day. Agsaruno kami nga raw, kinkwaraw ngagdungaw, boss. Wen, agsasao kayo ngagtungaw. Pagparangan nyo nga danasaya at anaramidan tinatay kada kayo. Ay, kunak no agsangit kami laeng, boss. Agsao kayo ngagtungaw kunakmat. Diyay makapaawis ti idungaw yo, tapno ad-ado ti tangdan yo. Anya ti kayat mo asawin ni ti makapahawis, boss. Diyay ado ti mailuyos a makipagsangit iti panagdungaw yo. Kasday! Anya nga ti ibagam no agdungaw ka, kwaraw. Kunamot ni Baus, apagparangan ta nga ado tinasayat anaaramidan tinatay. Kasano nga ta? Ay, so nga raw. Anya nga ti ibaga, tapno ad-ado ti tangdan ko, ngamsi ka. Ay, jak mo't ipanlubos nga ado titangdan mo nga miti siya. Inton bigat ka no ti papantakay, ti balay tinatay. Si kanto nga ro ti umunang agdungaw Si kanto ti umunan, tapno saan mo to atuladan ti dungaw ka. Napay atuladak ngay mate. Saan mo ta? Ay, basta si kati umunan nga agdungaw. Sumaruno atulatan. Mano ka di a minutos di imbaga ni Bao sa panagdungaw ti may sa kadata? Sa nga pulo a minutos ka na. Hay? Lumalpas ka, siyak tumay. Anya mo't di trabaho da badungkon kan kwaraw. Apay, anya ti trabaho da. Matangdanan da kanu nga agdungaw. Anya, ada ayamot kasta. Isungarod ako nak aman mano ti kasta trabaho. Mabayadan ti panagdungaw da.
Kaya't kadimot ni Badong mo day tatrabaho. Padasan na ka na tapno at damot kwarta na. No siyak ti pagdungawon da, iti saan ko akabagyan. Sa anak lakit di makasangay. No adalakit di tangdan ka, ay kat ikarigatak at ang sangay. Ay agsagan na kayon. Taintayon iti balay tinatayan. Kay, umay kamot pare. Una, tapno da kadwa ni Kwaraw. Sa nabalay ta makilugan ta iti tricycle na. Ay, ayabak mamangarog ni tuyang ka. Tapno at damot kaduwak. Una, ayabam tapno makapasyarman. Kalpasan ti panagdungaw yaw. Agawid tayo mutla adagaws. Ay, bayatan lakit ni tuyang ka. Nga umay agpasyar. Ag-Amerikana ka din pare. Ay, ada pagsukatan to jay. Ay, takot naka-Amerikana ka nga agbiyahe. Ay. Sige nga ran. Tayo nakalaan di pagsukatak. Kinayabak mo tayo ni tuyang ka. Ay, pagbadwam iti napintas tapno agbagay kayaw no naka-Amerikana kanta. Kunwari, kabagyan niya, tipim musa. Asino ti umuna nga agdungaw? Ni Kwarog pare. Sumublatak may intom nalpas. Ingka nga ro din tita sangong. Ala ikan Kwarog, agdungaw kan. Saya atap no aduti itanda atangdan mo, Unang kain, inakaon. Kasinsin ko akula sa aya. Apaya pinanawan na kami meteng. Jak malipatan jay panang tultulong mo kanyak idisakti agkasapulan. Ay kasinsin ka nagsaya at aya. Ladingay timbatim kada kami akakabagyam. May kawa kami lakat nga raw di papanaw kasinsin kula sa aya. Pare, ingkamutin at nalpasan ni Kwarog. Kutukot mo titumanggon pare. Nagsamot ang mutang tungaw. Ingka kiday, sayang titangdan mo. Sapay nay. Kita niya man di sapatos ka. Lalat di maysa. Di gayam maysa, kitsan alalat. Pagpadada ng isay, saan alalat adwa. Di mo laki di ngamin kinitan tinalam a sapatos mo. Kasanungay itan. Ay, sakti mapasubo no kasta pare. Sakti nangiri kumindaking ka. Ita di ka mapaan. Ingkan abadong, sayang titangdan mo. Di si kanti baban. Nalalaing ka siguro nga tungaw. Ingkat. Na kabailam sa mga agpay sumaray. Sikan sa laangan timapan agdungaw. Mabalin ka di asyak timapan, kapitan. Ay, sige. Na ibagak itigayem ko asikan ti agdungaw. Anya nga itikunan na, kapitan. Mare, ingka kanun. Impambar ko nga bet, nasakit ti tiyan ni pare badaw. Tapno saan nga agungan? Sige, tayo na nga rudan, kapitan. Sige, good luck. Ay, gayam ko aya. Sapay ko bata ti apote ko moyogkan ka. Ay, nasakit man din na kami itinapasamak. Awan mabalin tayo. Nois unti kadang ma. Ay, kikita tayo inton badanon ti Chimpaw. Sapay ko matay ti sidong ti apo ti pagturungam. Ay, gayam ko nagsaya tunay. Di kanto malipatan iti kanuman. Ay, Diyos ti kumuyog manan. Gayam ko aya. Ay, naimbag man tayo may kamari. Ay, naglaing ka nga agtungaw Manutintid ni Bus Atangdan mau, nana. Sa nga ribu kat lima kasaw. Ay, pada tamot gayam.
Basit lasangay. Kwartan. Adda ko mamanen ti pagsangitan ta. Tapno adda manen kwarta. Ay, saan mo kumamat at arigagayan nga damanan amari? Apay, kaya't mo nga damanan matay. Saan mo't kit di akas tati kayat ko asawan, kapitan? Kayat ko asawan, da kami manen kini kwarog ti ayabanda nga agtungaw. Ay, di kagdanag. No, ang dalaki di manang dan tumanan, iti agdungaw. Na kayo tumanan ka ni kwarog, ti i-recommend ko iti gayam ko. Gaputa di mo kabailan ti agdungaw, siyak nga rudan ti mapan no andag padungaw. Wala na. Day taman ti kayat ko king katuya. To the rescue ka. Imbakit di at insurot na. Tano di nak insurot. Saan ka kumaan na sandyan, idi saan mo akabailan ti agdungaw. Pagsayatan ti agasawa, nga agdinanggay, ken agdinulaw. Ay katuan da. Agasawa ta, iso nga agtinulong ta. Itirigat ken ginawa, agdinanggay ta. Good job, nanatoyang ken tatabadong. No saan akabailan ti maysa? To the rescue mat ti maysa. Ala sigay! Dinon, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika, ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Danugam! Sige! Danugam! Kasta! Ay, naglaingan ti manok kao! Ay, maabak sa mo ti manok ko. Ay, talaga mahabak ka ng kail. Nay, natuangan. Sana na makabangaw. Nangabakan ti nakalabaga. Naabak ka talaga ah. Na, Ha? apa nga kail? Naidap mo tan titibay. Ay, nabanog mo't siguro na. Ay, saan pa analpas ti buksi nga buy-buyan ta? Na, adamot kuryente. Ay, apay nga taas si Mardeng ha. Ay, day ta TV wa. Lokal nga main. No ka ano nagmayat ti laban, iso matipan na kaidap na. Na, saka kusilap. Anya nga day ta TV yaw. Ay, nag-overheat siguro at differential na. Ay, Itay pa'y nga men, pagbuy-buyaan ta. napirdin day ta TV yaw ang kail. Apay ang maperde. Kano gatang biday ito, hindi pa nawon ti hapon. Chip, anyang iti napasamak iti binuyam a bokseng. Mga abak ko man di manok kaw, hanggang kalat mo't anagidap ti TV danggal kaw. Neko, una yung ngay. Kaya mo sawain, di yung pinalpas di binuyayaw. Saan na? Sapay mga abak di manok kaw. Amaw, no dyan ay tapagtungtungtungan niyaw. Di bokseng, di TV niya. Ay, wain, tataba daw. Apay nagbuya ka. Sino tinangabak? Di ka di nakalabaga, wano tayo nakamangisay. Kaya't yung amamuan, no sino tinangaba. Isungal dadamdamagan may no nagbuya ka. Siyak pwede ko na may. Nagbuya ka. Wala ta barumi di TV yaw. Nasaya may, tamam, kusay. Nakitam siguro niya, hindi ginatanggap. Kino may sak at timulong anang yun nagititibay. Ha? Ay, wag gaya man niya. Nalipatak matay. Di naktupay tinangdanan. Ay, adwa talagang timaliplipatak. Gagangay ti lumakay. Ha? Angam di bukseng. Kastoy na'y, tinapasarat. Sige, Ha? dumngag kami. Ididinanog dyan nakalabaga dyan nakalangisay. Sige, danog! Sige, danog! Talaga mo't kami nanalayin dyan nakalabaga kahit. Kadandanog dyan nakalabaga. Natumba dyan nakalangisay. Nabuyak day tapasay. Hindi kwan. Bimangaw dyan nakalangisay. Ha?
Bimangon ayamay. Ket no natumbala nga rudain. Nay, apay, nabuyan. Agtal na ka ngamin at Chip. Anya tituloy na tataba daw. Simublat adim manaw, di na ka nang isay. Hay, naabak ti manok mo, Chip, ko araw. Ay, ituloy mo tataba daw. Danog adanog, di na ka nang isay. Sige, danog. Kunak tumay. Ay, naabak kan, Chip. Sino tinangabak? Ibaga mo natataba daw. Nangabak. Ay, sino nga may nang tinangabak kaya? Ha? Apay ngay. Diyan mo malagipan no sino tinangabak. Iyay. No saan ang matarimaan dayta at tibe? Saan kalangan nga agpakpakita kanyak? Intay. Ay. Ha? Uy, unay mo, daytan. Kapado sa inak, saan ko mo't apinirdi dayta atibe? Wana, ngam jakon mabuya jay drama apad padaanak iti inaldaw. Ay, pangipatarima anak nga taaya. Ay, jay ko malibre. Adaya mo't libre ita. Ay, ada. Ay, mabitlaang man. Agdamagak tuman. Siguraduam ang matarimaan dayta at tibe. Aging gainton bigat. Win! Saan ang mabalin ajak mabuya jay padaanak? Nasken ang mabuyak ti panagsinublan jay bida a lalaki. Kan bida a babae. Apay, ajak malagip no sino tinangabak ay binuyak ang buksing aya. Binuyak mo tikunak. Paray! Ang mga numadong parnak. Ay, agsarting ka pa. Sika magayam dito masabat kun pare. Ewan ata di ka pa aglisimot. Naglawat ti pagnaan, sika kumamot ti naglisit Na, kaya nung nakadumog ka ngamin. Kasla na unag-una ti pampanunutan. Pare, nabuyam ka di buksing itay bigat. Kasano ang nabuyak, bigla ang nag-off ti TV may. Nay, tapay ngay. Naperdin sa Ay, kitakman pare. Amumut ang nalaing ang agtarimaan ni TV kay. Ha? Ay, ewan, sikat ti birbiro ko, pare. Ha? Birbirukan na? Ewan, sana kon ang mabanog nga agbiraw. Nasarakan kan. Iso nga inta ijibalay. Tarim ng ti TV mi. Ay, di nakihuyot na pare. Kita agpaymot no niya ti sakit na ita TV yaw. Apay, kas karina yamay. Chik, pagpaymot Na, agure ka. Apay asirip-siripam ti unag ti TV ngay paray. Kasto ya talaga ti mangkita, iti sakit ti TV paray. Di mo na piksaan na pampagan mga numatin nagtibarana. Di ka ka dinatagari pare. Tanay, adadengdenggay. Dengdenggam ngay paray. Jay uni na. Jay mo amamuan no anya talaga ti sakit na. Ha? Kasta aya? Nay. Kasi lagi rarak, Mike. Anja. Dararak ti TV? Na ito nga ron TV yung ti agrarak paray. Anya ngay nga ron ti sakit na paray. Panagkunakit at dalaang kasapulan na mapairotan paray. Saan ka madadagan? Nalakala nga matarimaan da ita. Malaman. Talaga nalaing ka nga agtarimaan iti TV Mapan ko lang ala ni Jibalay, dagiti gamit kaw, amang pairaw, iti tornilyaw. Magsubliak mo lang paray. Darasam! Ayan na dito yun, Jipait, martilyok to yan. Adalaang dita. Apay adamagam kanya kat si kamot ti mangus-usar. Ay, dami lagayam din ay. Apay dagita, anwa Pan ko tarimada, yung TV ni kumpare ngay tay. Anya, tarimaanam, tibet. Way, lahat ka nun ay dab, yung TV da. Day tapaat kan martilyaw ti pang tarimaan mao. Isumay, ang dalang pairotan na tornilyo na. Dagita ti pagpairot mao. Apay, madiaya. Paset ka di day tati kumarkaro apa nagkabaw mo. Kabawa sa asawa mo dita. Mala, panawag kan. Mapanakaw na yan ni Paritay. Intay, sigurado ka kani. Akabaulan na tarimaanan ni Pari Manong day tatibe. Kabailan na kanumot. Da, martilyo mo't jay igim na. Ngagpasaw. Damagak man. Pare ba daw? Pare! Apay paray. Rugrug yakaw, natarimaanan dahil yung tibay. Damagak ko man, no limpyo pa lang ayat ti panunot mo. Ay, limpyo pa'y muta paray.
Ay, agsigsigurado aklag Kakaisuna at TV mi day tatarimdam. Ag-relax ka lang, hati pare. Ay, madanagan kami nga rod kaniban. Ay, sakti makam mo pare. Malang nga rod. Makamu ka na. Sige pare. Pamparam pam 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 pamparam. Ay, Param pam pam pam. apa ada pa seremonya na? Ay, ada. Na. Kasto ya talaga pare. Ha? Madam dama, mayatay na ito tibay. Maala lang to amin ang natsadayl. Kulod to pa yan. Ay, mayat Ay, Jack amo amare. No talaga akabaulan ni pari badong atarimaanan jay TV may. Tapaut kan martilyo mo tinakita kapag tarimaan na. Ay na, kasla sada maibagay ang pagtarimaan iti TV day tapaot kan martilyaw. Ay ka talaga mo't asaan. Ngam narigat ngamin no mapirdi ti TV maray. Ay yawan pagbuyahan. Win nga road. Ay, dayjay laang tiliw-liwak. Ang nadadaal matan. Nay, kita nimot ka badong day ta naggapo di ta balayaw. Magmag na. Na, agawid siguro. Ay, natarimaan na nga tanjay TV may. Kasla mo ta sino ang magmag na. Natarimaan siguro Ay, sapay lakuma. Ay, nagsaya at nukasta. Talaga ka di amayatin da ito'y TV niya, Wangkay. Ay, sumati ko na di pare badong. Ay, katagbuya tangarutan na. Di ka natagaray. Apay ka, day. Ay, ang mga agidip man. Ha? Adayamot ka sa TV. Isutimbagan ni pare badong. So nga agtugaw kalaag. Nakapwisto ako ng agbuyang, kay. Ay, aguli magkata inayadak nga ion. Masapul pa'y nga inayadang. Puligus, kunti po puligusan na Wow! Dayta, agunay. Ay, agtugawak nga rodon, ops. Dito'y kabay kong agtugaw, Una, ay talaga yan. Nay, kapay nga, Kyle. Di mo ito naguni dayta TV ngayon unmaw. Nangisit lang tamot ti kulor na. Ay, awan pa'y unin ako naman. Kano pinuligos kumot jay una. Gatuway, nakita pa'y pinuligos, maw. Kanya nga tama na tinapasamak. Ay. Kaya't nasa wine, napirdilat ta. Sana natarimaan ni Tata Badawng. Balo na tanak niyan, timno kastoy laang. Ay, patsimot ngamin nga mumot tayo dyan tarimaan. Natarimaan mo laang jay TV da kapitan. Ay, katuwin na. Natarimaan ka, uto yan. Mangibabain ka laang no saan mo ang natarimaan. Natarimaan ko nga raw. Naglakalaan mo, tatarimaan ay. Mala, yawat mo nga rodin, ajay tangdan ma. Kanya, tanggan nga. Na, di nakatinangdanan ni kapitan. Kumparay, ni parinteng. Patangdan ka pa lang, may. Ay kat nagpatangdan ka kumaa, taimbag lang nga igatang ta itisidaan ta. Ay, kapabayin mo ta. Sigurado, wag kat katawa da itan. Kun maribanang, nagbuy-buya. Anya nga kipagbuyak ita iti drama. Saan mat nga ag-unday ta TV? Di nakungtan Nay, ipang urkun sa kan ka na iti balunat ka. Saan saan pasyan ka itilakay akas kanya. Ay, ibabamti balunot ma. Ay na, makaungatak talaga. Ay, makaungutak matan. Asino kumangay, ti saan ang makaungay? Ay, adaman aramidak. Ha? Nay, ay pa'y anapan ka dita sa ngwanan titibay. Makaungutak ko talaga. Ay, di mo buungan dahi ta kakaiso na TV ta Awan pa igatang ta iti baro. Agun ka wuno saan? Paungutan na kami kaniba ng dungo. Nudi ka pa'y laaguni talaga ka. Ha? Nagunmatan intay. Ay na. Ay, na. Nagbiro kan iti channel na nga isaw. Na. Apay ang drama ngay? Ay, diyak kaya't na ito drama? Ha? Ay, boxing? Ayos? Ay, boxing adagaos.
Ay, nagbayatan. Kanya pa nga tiyar aramidem ito. Nagtugaw ka, nagbuya ka. Nagtugaw ka? Katmayatan ti bubuyaam. Ay, naglisi ka dito Diyak makita ti buybuyaat. Si kalangay at agmaymayat. Ay, dinanugan ba't adagusan? Ay, dyan nakarin ti manok ko. Ay, panapan ka dito sa ngwa ng titibay. Kit nagbanikas ka. Jack kayat ti bukseng. Ha? Drama ti kayat ko. Nangugmaw. Drama! Ay, di mo layatan ti balunat day tatibay. Ha? Kasta Siyak mo't itati agtugaw. Tumakder ka dita intay. Tagbuyak mo iti drama. Natarimaan ka nun titibi da Uncle Kao. Iso ang mapanta nagbuya iti bukseng. Kainta, Jeff. Makabuy-buyak to pa iti bukseng. Basta di nakalabagal at ati manok Na, tadi na sukatan. Sana talaga. Dayjay at talagang ti manok Kao. Intang araw dahin. Ay, umay kay agbuya iti buksing. Wanang Kyle. Ay, Kap, agtugaw ka main. Agtugaw kayo na. Kung nagtumad kan ka, sana naimot ni Uncle Kao. Agulima ka nga mi Jeff. Kasano ang makabuya ta ngayon, tagari ka mait. Uncle, anya pa'y langay teraramidam dita sangwanan titibay. Iyon mo na tagbuya tayaw. Iun ko nga ro din. Ag-un ka na! Ha? Ni, ungungtan mo ni Kapitanan ti TV na. Sapay buksing ti kayat ko abuyaan. Amo na ti maungtan day ta TV yaw, Uncle. Ay, nalaing day tayo. Kita, hindi imbaga abuksing ka, nagparang ti buksay. Makapabilib Kapitan. Nanggatangan nyo ti day ta atibay. Mabalin mo't abilinan. Ay, gumatangak kumamot iti uray 5. Napanan nga ni kanduam nga usep. Pimanawan mapan ka no gumatang iti TV akas iti TV yaw. Ay nagustuhan na mo da ito itibay. Bili ba kinitata ba daw? Amo na mo't ayam ti agtarimaan iti TV. Sumit. Natsambaan na basit Mala, agbuya ta nga rudain. Ganasan tati agbuya, tanatarimaan ng tuy TV yaw. Ag-relax tayo mamit sagpaminsan. Sige! Ag-enjoy kayo lang ang agbuya iti TV. Takasapulan ti panag-relax. Ala, sige! Didan! Tinagdibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Teng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawen. May sabay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangal. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Psst! Umay ka! At napapananta! Sa dino ti papananta, tataba daw. Anya tatabadungan. Uncle ko na muda. Uncle? Sika? Uncle ko? Ito ay, agkabagyan, nagitinagannak mau kensyak. Isumot lagay ang magkarkarupat Umay ka, tamapantag puros iti bunga ti mula ka mangga. At amula mamangga. Amom ti umulay. Una, ketno day tati paglayngak. Kaslaak bakis nga umuli. Isumot lagay ang agro-ropa ka pa na bakis Talaga nga ron nga karkarupat ano kasta? Mapantay. Kun manhipod ita. Uncle Line, tiyawag mo kanyak. Wait. Unang Uncle. Ay, bisitahan tamad na ito bangkag. Akwarog taplo amutan no niya tinaskan nga imula. Isungarod nga imay tanang Uncle. Ay, panagmamanggan. Sigurado nga adot ti maburas ta abungat mangga. Uncle,
Mabalin ka di amang burasak iti isagot ko iti balasang ararmay. Tapno inton kanin na, kaslamitan kiniddayan na. Una! Andit aramidan di pari badong iti ayan tipo unti mangga mulak. Ha? Ay. Agal ala damot iti bunga ti mangga mangay. Ay, pare! Imanggak na ita! Apa nga agal ala kayo? Ingay tatabatong. Bumaba ka din dito yung unti mangga ha. Ay saan? Dita ka lang. Taibusin tayo dahil ito'y buka ti mula ka mangga. Nanging mo paray. Mula ka mangga. Na, kaano ang nagbalin ang mulam daytag? Kaano naglawag ang mulak daytag? Nagkunaking ka. Kinumulak na ito'y paray. Itata nagbunga, ibagam ang mulam. Ay sana nga agbibigbig paray. Talaga mulak na ito'y. Adan sa maipabarangay no kastoy Ay padasa maparay. Taipapulis ka may. Na, Unam siguro, jak kaya nga ramiday. ay agdinanog talaga no ipilit mo. Ay katwida. Sige. Dinanugan no isutikan mo. Na, Imo na mga laglisi di danog mo paray. apay nga naglisay. Kaya dahil kuktar ko mata, imposible ang malisya. Oops! Saan ngayon mabo di kuktar mo paray? Nagababanto mga mindagiti sakam. Na. Ay, naglastog kan. Ay, bumaba ka ditan tagawitan. Adumitan na ito na puros na bunga ti mangga. Na. Bumaba ka ro din, Uncle. Yay. Wayne! Babay paray. Agawid ka ba? Uncle, inibus mo tin tatabadong ti bunga ti mula mamangga. Bulong mo ila nagbating ang paisang. Imbag may, tasanda pa nga inibus pati bulong na. Apay nga ipilpilit ni Tata Badong amula na dito yung amangga. Jak madam mo. Dilang babae. Daya matin mulmula na. Kino basit ka pa hindi ka imulak da ito'y amanggat. At dagayam ka anakan ni Tata Badaw. Awan. Daya mat kabagyan handay dyan. Awan ti mayat ngagbalin akabagyan na. Kasano nga yan, Uncle? Anya ti aramidon ta. Awan mo't napuros ta bunga ti mangga. Ay sa nabalay. Tada mula ka santol. Isunto ti purusan ta amin abungan na. Sige, sakto ti umuli, Uncle. Itala na amuak ng Uncle mo gayam ni Tata Bataw. Uray sak nga ro, Chip. Italamat na amuak da ita. Talaga ka ding Uncle Mau? Saan mo ti amok? Inayaban na, kat kinuna ng Uncle ti awag ko kinkwana. Sa bagay, at damit basit pagkarkarupaan niyaw. Ang mas dawak. Itataka sa pulanak ni Tata Badong. Kunana ka anak-anak. Katsi ka man. Saan nga mina na makauli ni Tata Badong talakaya rin. Imbaga kanyak, tapod nung uncle ko ni Uncle Inteng. Awan mo't dua-dua iti dayta. Tatalaga nga karkarupa kayo. Katuan mo't nga main. Pati payod yun to pay agpatpada. Agat kili-kili kayo. Ha? Ibagampay lang, mate. Nung nga dabalasang amakangay, di ka babain. Aywan na niya. Ibabain nakmat una yan. Kaano pa'y nagbalin amulan ni Pari Badong dayta amangga ngain mulam. Manon atawan tinapalabas. Ipapilit na bit. Ay, nabaybayagan di tabangkag mo dayta apuon ti mangga. Ita tanagbunga. Bigbigan na mo ako kuhana. Di na ngarod bigbigan, di awampay bunga na. Ay, managtagik waday dya akong parem. Saan anasaya at ti ugali na? Sana bali? Tada pa'y mo di po untisan na. Doon agbunga. Murasan may kinikwarog amin abunga na. Rumbang laeng. Tapno maramanan taman mo't dagiti imulmulam ijay bangkag. Nagagat nga men ni Badong ko nga agmula-mula maray. Iso nga ika, apitan na mo na, dagiti mulmulan na. Wan nagdinamag diti barangay tayo abinuras mat kano ni Badong Mau dagiti amin abunga ti mangga ni Kapitan. Anya mangga ni Kapitan? Mangga ni Badong ko day chay. Iso ita ti question. Asino at talaga ti akin mangga? Ni Kapitan wano ni Badong Mau. Ay, yawan timang big bag itimula ni Badong kaw marikwanang. Tauray siya, lumabanak mag no kastater aramidan da.
Saan ka amabutang ka ni Kapitan? Apay kumakabutang ko ngay ni Kapitan. No kunak amula ni Badungkaw. Talaga amula na. Oray aglalaban kamay. Kasta aya, Mare. Anya ngay ti aramiden nyo nga agulitag. Mangan kayon Manganta ka na unang kail. Kasano ang makapanganak awan mo't di paboritong asili. Antay, ayan nga iti sili yaw. Sana makapangan ni Uncle no awan sili. Ay, naibos ti sile. Ay, buskan na awang kail. Ay kamang puros iti silay, ijelikod ti balay ko. At nga tabunganan, Kano napayagan asa anak-anapan nagalala. inak nga ro tagpuraos. Basta saan mo akot-kot yan da ito'y sidak angkail. Uwin ka di. Sige pa daw. Agala ka tibong at mula masilay. Punlom na itasupag. Nagmayada tagpuras. Nay, tata pa daw. Anya ter aramidem dito'y likod ti balay tanggal ka. Ay, saan ka nga masasiday? Guarab. Silyak na itamadam. Sili na Uncle ko dagita. Nagkunakin ka. Numulak na kito yung silay. Kasano amulam? Kat dito'y likod ti balay ta Uncle ko ti ayan na. Dito ipapili na. Kita ba? Dahil ito'y alin niya. Isaw, tinagbandingan iti dagamay. Kukwak dito abanda. Kukwamay na Uncle Mau dito abanda. Kita am dito'y nagtubuan na kiti silya. Dito ayan ka. Sapay pinurus mo samot amin ay. Ay ka talaga purusik amin na. Mulang nga ron ti purusik. Awan mo timbati mo na pagsili ni Uncle ka. Apay ko mga ibat siya ngay. Talagang alag amin na na. Tasiling nga raw. Atay ko lang. Sigurado nga ada awit na asilay. Uncle, awan na ala ka silay. Apay nga awan ngay. Ay. Nasangputak mo't iti likod ti balayo ni tata ba dong agpurpuros iti silay. Ay sus. Isumanay. Isili na kanumot amin dagi dyan na imulay dyan. Iso ngayon nala na amin. Ay aglablabasa data kumpare ka. Uri nang ibatil ako mamat iti may sawon bugbog tong abunga ti sili. Nawanin bati na. Kukuha na kanu amin. Ultimo bulong na. Nagadonday tayo nalam asilay ba daw? Why? Santa na gumatang pa iti silay. Uray karam ka mamamin na gitaan. Nangalaam ngay kadagita. Katawan mo't amok nga imulam asilay. Hindi magmagnak di talikod ti balay. At na nakita ka silay. Pataw, tibunga na. Iso ang pinurus ko amin na na. Mula ni Kapitan dagita asilay. Ay di ka man. Mula na ayamay. Kano malagip ko iday, anakitak ni Kapitan nga agmulmula iti sili di tabanda. Nagirason ka pa ilang. Basta mulak na gito yung silay. Nalpas, titungtungan. Agar aramid ka manon iti saan na nasaya Ay badaw. basta nagtal na ka man to yan. Inton mapang ka maki-istorya ni Takaruba. Ibagam, amulak na gito yung silay. Wait! Imbag man no biningayan na ka ni Kabadong iti bunga ti mangga na panyo pinuros di tabangkag ni Kapitan. Saan pa'y kagawad? Apay asaan? Paluman na kanu pa'y. Kayat mo asawan, aging gaita. Saan pa'y analoob? Saan pa'y siguro Tadinak pa'y matinig ka na pulos. Apay, saan ka makadlaw? Makadlaw itian niya kagawad. Luklukwan na kan samot taon ni Kabadong. Saan mo iti pa nagkunak? Ay, saan ka na sumursorot kan kuana? No, kuna na ba't ngamin nga Uncle ka? Uncle Mau? Uncle Mau ni Kabadong? Sumatimbaga na. Uncle to pa iti kayat na ngayawag ko kinukuha na. Itala nga naamuak nga kabagyan kayong gayang. At damat basit pagkarkarupaan may kagawad. Aya, Apay, di mo madlaw. Agpadpada kami, arupat bakas. Pasensya pa lang na dyan pari pa daw. Ang sobra meten ti araramiden na. Tagikwaan na mat aminan. Ay, kalma lang ang inting. Kalma. Ay, anya pa'y ngay manan ti tagikwaan na abunga ti mulam. Gusto ti pinuros na abunga ti silik idilikod ti balay. Diyak mapasensya na wag puros pa iti sa balay.
Ngay, paypayapayan na ka ni Tata ba daw? Ayan na. Dayjay aw. At day tisangwanan ti Teresina ni kagawad ko anang. Ay, anyaman nga tanti baga ni uncle ko. Saan mo mat kanong uncle ni Tata ba daw? Apay kat asaan? Kat isumat timbaga na. Saan nga rod ka now? Awan mat kano tinagkabkabagyan niyaw. Apay ngayon nga rod medyo karkarupa kami. Ay, day tanti jak amaw. Panakan, hinayabang ka, tadamanan paparantag. Sa dinaw, uncle. Di ta bangkag. Bangkag mo, uncle. Bangkag ni Parinteng. Ket no napanta di ta ide. Idi nagala ta iti bunga ti mangga. Nay, malagi mo pa yung magayam. Kasano kumamalipatak. Ket aging gayta. Di nakpaini ka ni ti bingay kaw iti pinuros ta bunga ti mangga. Apay, sanda ka di pa yan alo, uncle. Ay, santa na pagsaritaan day ta. Apay asaan ngay? Ket di nakmatinikan. Daki sa pagsaritaan ta. Isu asaan ta na pagsaritaan. Kasta ka day. Kanakan. Hintan, andamanin ipaulikin ka. Anya nga iti ipaulim kanyak. Santaul. Ha? Nakitam, di kaabay di mangga nga inulim iday. Santul da jay. Kahit mabalinan na purusayin, dagiti nagdadakkel abunga na. Paulin nakmanay nang Kyle. Kituwin na. Kahit naglain ka nga umulay. Kas labakis ko naman. Di naktumot lang ibingayan. Sana? Jakon kaya ti umuli. Kaanakan ka pa, hindi mo kaya ti umulay. Uray pa kaanak-anak. No kaanak-anak. Apay kay nga rod adinak imbingayan iti mangga. Ibabawi nga ro din, ti pa nagkabagyan ta. No kasta mo ilay, nga sadot ka. Uray babawi ma. Sana ko nasumurot pa ikan ka. Nalala. Siyak lang nga ro din, ti pa nagpuros iti sandal. Saan na kon nga awagan iti angkay. Mapan kami kanuag puros iti santol ni Uncle Kao. Ha? Ay, in kayo na, Chip. Itay pa anapan nagpuros ni Tata ba daw? Ha? Napan man ang nagpuraos? Katuan. Inununaan na kayo manin, ha? Apay nga amapan nagpuraos. Kat saan namot amula tayo, Jay? Agbibigbig nga rod ni Tata ba daw? Ay, inakayaban ni Uncle Kao. Mapan kamain. Ang mga ibusan manin ni Tata ba dong dagiti bunga ti santol ni Uncle Kao? Kabalak magayam si umuli ah. Dakaw, dito yung ngato ti santal. Agpurusak ngagpuraos. Purusak kami nila. Sabduawan mabatay kini Parinteng. Nene. Nagalis dito yung banda. Naskin nagkapunta ka na lang. Matuktukol dito. Nagkapunta ka sa ngaki. Matita ka ka na! Tara sa mangkal. Ang mga ibusan ni Tata ba itong amin abunga ti mula masantaul? Ibusan na ko na. Ni mo Tata ba itong dadyag paparayat? Tamakitain. Anya tinapasamakan ka, Tata ba daw? Ay, sus. Natindaga ni Tapon ti Sandol Waraw. Ay, basol mo na ito pare. Basol ba? Naa. Kapay mo na basol ko ngay. Ay, basol mo ah. Tamulam gayam da ito yung santol na nakatinlagak. Naa. Tuwan at talaga't babain mo ah. Kaya't mo ta ipapulis ka. Sak pa yan, di pa basolom itata na tinagak. Anday ka tisigat ka. Natungkulsan ka na ka. Ay na nagsagay. Natungkulsan ka po iti pan nakatinlag ka. Di nak manawawagan iti kaanakan, Tata ba daw? Tasan nakakaanakan. Wen, pudnaw, nga dabasit pagkarkarupaan ta, ngam saan tangag kabagyan. Ngam saan nakatultula din, Wayne. Hagmula ka, Mike, no kaya't mo nga dapi tayong baraw. Ay na, tatabadong, dakas ngamin tikas na agalad. Ala sigay! Didan, tinagipusan ti sa Balipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para itiradyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Buckley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo,
MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan.